Scroll ni usap pag scroll ni be. Sumpon ra ba? Maayong gabi kanatong tanan, mga igsoon. Greetings in the mighty name of Adonai Yeshua HaMashiach sa tanang mga Mesianic sa tibuok Pilipinas o sa tanang mga kaigsuonan nato sa Mesianic kapagtuo sa tibuok Pilipinas, Luzon, Visayas ug Mindanao. Shabbat Shalom natong tanan o mayong gabi kanatong tanan o sa atong mga kaigalaan sa Facebook. Mayong gabi sa atong mga kaigsuonan, mga igsoon. O di kita maglangan atong pangustahon ang atong mga kaigsuonan sa diya sa Manila, sa mga Laskay Brothers diya sa Manila, diya sa Bungabong, Mindoro Oriental, sa kang brother Mario Cerizo, o diya usab sa Jinsan sa Bulacan, kang brother Russell Meklat o sa iyang mga kaubanan diya sa atong mga Mesianic nga mga kaigsuonan sa Bulacan o sa Leyte, sa Iligan City, Llano del Norte, maigsoon kang brother Alfredo Bantrugan. Shabbat Shalom kaninyo diya brother. Diya usab sa Surigao del Norte sa mga Laskay family o sa akong mga igsoon diya sa Lubihid, Misamis Oriental, brother Chode Silva. Shabbat Shalom kaninyong diya o sa imong pamilya o sa akong mga kaparitiha, mga agawan, mga igsoon, mga kaig-agaw nako diya sa Lubihid o sa Cagayan de Oro City, sa akong mga igsoon diya usab sa akong mga igagaw. Mayong gabi kaniyong tanan diya. Hinaot nga maana ka mo sa mga maing panglawas o anaas ka piskay o madasigon nga nagasunod, mainiton nga nagasunod ning atong tulumanon kada Bernes sa gabi human sa atong Erev Shabbat, mga igsoon. Sa tanang usab nga mga Mesianic dira sa Cebu, mayong gabi sa atong mga kaigsoonang Mesianic sa syudad, sa Danau, mga igsoon, o dire sa Karkar, sa bandang Karkar, sa mga Mesianic dire, may gabi kanyong tanan, Shabbat Shalom, o sa atong mga kaigsoonan diya sa asan ni Lamak, sa Panimalay ni brother Roldan Sternate Lauron. Shabbat Shalom ninyo diya brother. Naot nga malipayon gyapon kamo nga nagasunod sa pag-alagad sa Adonai, pinaagi sa pagsubay sa iyang Torah. Galaygon kayo ang Adonai, mga igsoon, o sa tanang mga Mesianic sa tibuok kalibutan, mga Hudyo, Israelitas, tibuok kalibutan. Shabbat Shalom kaninyong tanan, ilabi na diya sa nasod sa Israel. Shalom alino, welcome Israel, ang kalinaw managa nato og sa tibuok Israel. Amen. Hallelujah. Kaya ano ikulim lasot dabar ni kita himit ilabi ad himit kay wala kita mahimog batok sa mga pulong sa kamaturan kundili sa pagdapig sa kamaturan. So anhita sa mubo nga pagpaambit karon sa mensahe, mga igsoon, agwantahon ninyong jutay mubo ra kayo ni atong wali. Naguluhan ang atong topic karon, mga igsoon, kung ang balaod alang ra sa Israel. Aude ang kaluwasan alang ra usab sa Israel. Okay. Daghan man gud, mga igsoon, sa mga Kristiyanos ang muingon nga ang balaod alang lang daw sa Israel. O ang usa nga misulti ni ana mao si Anheng Eli Soriano, mga kaigsunan. Iyang gikutlo ang Leviticus Kapitulo 11, versikulo 1, unya ang Adonai mingon kang Moises o kang Aaron sultihi ang mga Israelita. Yan. Kita mo, matud pa ni Eli Soriano, mga Israelita lang di ay ang gipa sultihan. Walay labot kuno ang Pilipinas. Walay labot ang Pilipino bahin sa Shabbat, bahin sa gidili nga mga pagkaon. Walay labot ang Pilipino, matud pa ni Eli Soriano, ni Anheng Eli Soriano. Og mausab ni, mga igsoon, ang gisulti o gituuhan sa ubang mga kapastoran ng mga Kristiyanos dire sa Pilipinas nga alang lang kuno sa mga Israelita, sultihi ang mga Israelita. Mao na nga kining mosunod mao ang mga mananap nga mahimo ninyong kaunon. So di lang to itiwas sa unahan
Kay ang topic ni ining kapitulo 11 bahin mas pagkaon magsuon. Ato lang gikutlo ang bersikulo nga kining sugo o balaod bahin sa mga pagkaon nga gidili, bahin sa hugaw nga mananap ug sa hinlo nga mananap, gi-address ngadto sa mga Israelita. So mao na ang atong puntos o punto sa atong istorya karon nga ang balaod gi-address ngadto lamang sa mga Israelita. Mao sad nay katarungan ni anhing Eli Soriano nga mohinungdan nga dili sila mudawat ani mga balaora kay dili kuno na para sa mga Pilipino kundi para lang sa mga Israelita. Ania pa sa Exodus mga igsoon 31:12 ang adunay mingon kang Moises sultihi ang katawhan sa Israel. No, kita nimo na. Israel lang gyapon ang gi-address mga igsoon. Sultihi ang katawhan sa Israel nga kinahanglan tamdon ninyo ang akong adlaw nga igpapahulay kay mao kini ang ilhanan tali kanako kaninyo og sa inyong kaliwatan aron kamo masayod nga ako ang Adunay maoy nagpili kaninyo aron mahimong akong katawhan. So mao gyapon ang giadresan katawhan sa Israel. Katawhan sa Israel hangtod sa ilang mga kaliwatan. Samtang dunay kaliwatan ng Israel, dunay balaod nga angay nilang tamdon ang adlaw nga igpapahulay nga mao ang ilhanan sa iyang katawhan nga Israel. So mao ni katarungan sa mga Kristiyanos nga manghunaw sila bahin sa Shabbat. Dili sila moapil og mutuo mosunod anang Shabbat kay alang lang lagi kuno na sa mga Israelita. Sultihi ang katawhan sa Israel. O kita nimo na alang lang sa Israel muna na para nila mangigsoon. O kinsay sultihan matud pa ang Israel. Matud pa nila dili ang mga Pilipino. Sa ato pa ang balaod bahin sa pagkaon o ang balaod bahin sa Shabbat para ra sa mga Israelita. Matud pa nila. Tinood na sa. Pero unsay nakaon sa mga Mesianic na Pinoy muna ilang pangtana nga nung gisunod man nila ang balaod ni Moises nga klaro man nga ila lang na sa mga Israelita. Ang balaod ni Moises mga igsoon ila lang sa mga Israelita. Okay mga igsoon. Tinuod na nga ang balaod ni Moises para lang gayon sa mga Israelita. Walay labot ni ana ang mga Pinoy. Uyon ako ni ana mga igsoon. Uyon ako ni ana nga ang mga Pinoy nga mga Kristiyanos walay labot sa balaod ni Moises. Apan ang pangutana nako, muuyon basad mong mga Kristiyanos nga ang mga Pinoy wala sad mo'y labot sa kaluwasan. Ang balaod alang raman yun sa mga Israelita. So ang kaluwasan alang rasad sa mga Israelita. Wasad mo'y labot ng mga Pinoy. May nga mo, Pilipino ta, dito Israelita, watay labot sa Shabbat, watay labot na nang gidiling ang pagkaon. Okay. So wasad mo'y labot sa kaluwasan. Di ba? Uyunan tamo na, nga wa mo'y labot sa balaod. So uyunin sad ko ninyo, nga moingon, nga wasad mo'y labot sa kaluwasan. Sumala sa Biblia. Ha? Kaysa diha nga ang balaod, gi-address mga igsoon, kaysa diha nga ang balaod gi-address sa mga Israelita, muingon sila nga walay labot ang mga Pinoy, di ba? Muna ilang sunod pagtudlo sa mga tao mga igsoon. Karon kay ang kaluwasan mga igsoon gi-address raman sad sa mga Israelita unsa man aron. Sa diha nga ang balaod gi-address sa mga Israelita, moingon ang mga pastor walay labot ang mga Pinoy sa balaod. Walay labot ang mga Pinoy sa Shabbat. Walay labot ang mga Pinoy bahin anang mga pagkaon nga hugaw ug dili hugaw. Kay nga naman gi-address na sa mga Israelita. Karon kay ang kaluwasan gi-address man sad sa mga Israelita. Dapat moingon sad mong mga Kristiyanos, kamong mga Pilipino, dapat moingon sad mo nga ang mga Pinoy wala say labot sa kaluwasan. Atong basahon Biblia nga ang kaluwasan gi-address na sa mga Hudyo, gi-address na sa mga Israelita. No. Juan 4:22. So hito kay mo ang mga bersikulo ha. Unsay giingon?
kamong mga Samarianhon wala makaila sa inyong gisimba, apan kaming mga Hudyo, matud pa ni Adonai Iswa, wa sa mingon kaming mga Pilipino, kay si Adonai Iswa ang Misaya dili Pilipino, Hudyo ang Misaya. Mingon sa ang Misaya, kaming mga Hudyo nakaila sa among gisimba, kay ang kaluwasan ila sa mga Hudyo. Hayeshua miit hayehodimhi, matud pa sa Hebreo, mga kaigsunan. O, ang kaluwasan ila sa mga Hudyo o gikan sa mga Hudyo. Wala dahil labot ang mga Pilipino. Niya mangutana mo, kanang mga Samarianon religion, na-apil ba na sila sa kaluwasan o wala? Ang tubag nako, na-apil kay mito o man sila. Unya, ang pangutana, Israelita ba na sila o dili? Kanang mga Samarianhon, ang tubag, Israelita ang mga Samarianhon, mga igsoon. Mga Israelita sila. Kung imong balikan pagbasa ang ubos nga bersikulo sa Juan kapitulo 4 bersikulo 12, mga igsoon. O magsugod kita sa anang kapitulo 4, mga igsoon. Matod pa diya sa babaeng Samarianon, sa diya nagtabi sila ni Adonai Iswa. Matod pa sa babaeng Samarianon, hinatag kining atabaya sa among katigulangan nga siya ako. Unsay pangangkon sa Samarianon? Sa sir, hain maka ng tubig. Ha? Kining atabaya kami nanginom, nangamatay. Apan ningon ka nga ako bo niya mga anak nangamatay. Kining atabaya, matod pa niya, hinatag kining atabaya sa among katigulangan nga si Yaakov. Kinsay katigulangan atong babaeng Samarianon? Si Yaakov. Di anak siya. Israelita siya, mga kaigsunan. Israelita ang maong babae. Sa ato pa, Israelita gid siya. Anak siya ni Yaakov, anak siya ni Israel. Ikaduha, nahinomdom mo, nahibalo ba mo, mga Kristyano sa mga kapastoran, nga ang Samaria mao kana ang capital city sa Northern Kingdom sa Israel. Di ba? Nahibalo mo mga pastor nga ang Israel nabahin sa duha ka syudad, Northern Kingdom o Southern Kingdom. Ang Southern Kingdom giharian sa kaliwat ni David, sa mga anak ni Solomon, si Roboam, o ang Northern Kingdom giharian ni Jeroboam, mga igsoon. O ang ilang capital city mao ang Samaria. Israelita ang namuyo sa Samaria, pero dili mga Hudyo. Ang gipangita sa Adonai, Israelita, gi-address sa Israelita. O kung Israelita ang gi-addressan, apil na ni ana ang mga Hudyo, kay ang mga Hudyo matawag usab nga mga Israelita. Pero ang mga Israelita dili matawag nga Hudyo. Ana na siya, mga igsoon. So karon kamong mga Pilipino nga mga Kristiyanos nga nag-ingon nga ang balaod ni Moises alang lamang sa mga Israelita, o walay labot ang mga Pilipino, nganong moangkon man sad mo sa Misaya nga wala man mo'y labot nga wala may labot kamong mga Pilipino, wala may labot ang Pilipino sa misyon sa Misaya. Ha? Walay labot. Matod pa sa Mateo kapitulo 15 bersikulo 22. Unya mibiya si Adonai Iswa ni atong dapita og miadtos kayutaan dool sa siyudad sa Tiro og sa Sidon. Usa ka babae nga taga Kanaan nga nagpuyo ni atong dapita og miduol kaniya og nagpakiluoy. Adonai, anak ni David, ben David, matod pa niya, kaloy in town ako. Ang akong anak nga babae giyawaan og nagantos pag-ayo. Apan wala mo tubag si Adonai Iswa. Miduol ang iyang mga tinun-an kaniya og mingon, papahawaa siya kay nagsunod-sunod siya kanato og saba kayo. Walay labot sa misyon lagi ang Kanaan, gipapahawa. Giabog, papahawa siya. Nya kamo mga Pilipino, mingon mo, di man may Israelita, wa man tay labot sa balaod. Ang balaod gi-address sa mga Israelita, dili sa mga Pilipino. So daw aton sad ninyo nga papawaon mo sa Adonai Iswa. Pahawa mong mga Pinoy, wa mo'y labot. Ha? Nagsunod-sunod ang maong Kanaanhon. Pero unsay sulti sa mga apostoles, papahawa siya. Kay nagsunod-sunod siya kanato og saba kayo. Unya mitubag si Iswa, gipadala ako ngadto lamang sa nangawalang karnero sa nasod sa Israel. Unsay tubag?
Apil ba ang Pilipinas sa mission ni Adonai Yeshua? Wa magay apil ang Kanaanhon. Ang babaeng Kanaanhon nga tuan nagpuyo sa ilang dapit. Kauban ra nila dito sa nasod sa Israel. Kay kanang Israel mismo nga nasod mauna ang Kanaan sa unang panahon. So tuara ang mga Kanaanhon na muyo. Pero wala tagda, gusto pa nila papahuwaon. Wala gyud mga ningon nung tas Adonai Yeshua nga ayaw papahuwaan na kay kalagbi na, kaluluwa yan, magbibigay yan ng ikapot handog, baka giver pa yan, ha? O nag-apaspas Adonai Yeshua sa iyang si Kapulo kay kung sa Kristiyanos pa to, ha, papasukin mo yan, baka mayaman yan, magbibigay yan ng ikapot handog. O muna ilang mga rason diya sa mga Kristiyano nga laras ang tanang tao, ilang gina-welcome, ilang gina-imbitar sa ilang simbahan. Kaya nga naman, kwarta ang tuyo. Pero si Adonai Yeshua, giingnan niya ang babae. Gipadala ako ngadto lamang sa nawalang mga karnero sa nasod sa Israel. Sa ato pa, ang misyon ni Adonai Yeshua gi-address rasad ngadto sa mga Israelita sa nangawalang karnero sa nasod sa Israel. Kita ninyo mga igsoon, wala ganit tagda sa Adonai ang babaeng Kanaanhon nga taga didto ra sa Israel. Kamanin ninyo, unsa pagkaha ang Pinoy, ha? Ang mga Pinoy nga mga platnos, manglisgag og ilong, tapos magpagarbo mo, nga mo angkon sa kaluwasan, o niya mo salik, kaya balaod ni Moises. Kay nagtuo mo, nga tagdon mo, wag ka ni tagdan ng babaeng Kanaanhon nga taas kinig ilong. Guwapa kini, puti kini nga babae, samtang kita mga Pinoy, kabisaya na tugdagway, o niya magpagarbo ta. Una-unaan na ninyo. Wag ka ni labot sa kaluwasan ang taga-Kanaan, ikaw pang Pinoy. Pero dili ako'y nang hukom ha. Kamo mo'y nag-ingon, nga wa mo'y labot sa balaod ni Moises, kay para ras Israelitas. Dahil sakyan ako. Sakyan ako, nga wa gyud mo'y labot sa balaod ni Moises, o guwasan mo'y labot sa kaluwasan. Kay ang kaluwasan gi-address rasad sa mga Israelita, samtang ang balaod gi-address rasad sa mga Israelita. O niya nga nung kamo mga Pinoy, gusto man mo apil sa kaluwasan, wa mo'y labot. Ang misyon sa Misaya para lang sa mga Israelita, wala mo'y labot. Walay labot ang mga Pilipino. Ha? Sa ato pa, walay labot ang Pilipino sa misyon sa Misaya. Walay labot ang Pilipino sa kaluwasan. Gawas lang sa mga Pinoy nga mga Israelita. O, gawas lang sa mga Pinoy nga mga Israelita. Pilipino, pero Israelita dugo. Muna sila ang naapil sa misyon sa kaluwasan. Mga hinungdan nga, sige kong tagaw-taw dire sa kahanginan, sige kong tagaw-taw dire sa social media, aron pagpanawagan sa mga Israelitang Pinoy, mga Pinoy nga may dugong Israeli. Muna'y akong gipangita, muna'y among giwalihan, muna magtagaw-taw may kanunay dire sa social media, base na lang doon ay mga Israelita dugo diya nga mga Pilipino nga makasabot sa kamaturan o mudawat sa kamaturan. Walay labot ang mga Pilipino sa kaluwasan, gawas lang sa mga Pinoy nga mga Israelita. Walay labot ang mga Operians sa kaluwasan. Mga igsoon, kay dili Operians ang misyon sa Adonai dire sa Pilipinas. Dili ang pagpangita sa mga Operians. Dili ang pagpangita sa lahi ni Yuktan, kundi ang pagpangita sa lahi sa Israel. O niya nga nung mag-apil-apil man lagi mo sa kaluwasan. O niya manghambog pagid mo nga kamuluwas na. Og naa pa sa tibuok kamaturan, di ba? Baptis, manghambog na sila, luwas na. Muna na, manghambog ang baptis na sila, luwas na. Ang mga born again, mga Pentecostal, manghambog sad nga sila, luwas na. Mga igsoon. Ha? Ngawa man mo'y labot. Di ba? Pagkasalikwaot sa inyong pagpangangkon. Kay way mabasa sa Biblia nga ang Misaya mianhi aros pagpangita sa mga Operians. Ang Misaya mianhi aros pagpangita sa mga Pilipinos. Ang Misaya mianhi aros pagpangita sa nangawalang karnero sa nasod sa Israel. Nga nganong apil-apil man mo sa kaluwasan.
Gisakyan ko ang inyong katarungan. Na moingon mo nga ang balaod gi-address lamang sa mga Hudyo. Ang balaod gi-address lamang sa mga Israelita. Munang wa tay labot ana di sawad mo na nga sakyan ako, nawasan mo'y labot sa kaluwasan. No. Hinumdumi ha mga isun na, hinumdumi ha. Nga ang Misaya mismo mao'y nagsulti. Muna ha. Timan na nga ang Misaya mismo mao'y nagsulti nga siya gipadala ngadto lamang sa nangawalang karnero sa nasod sa Israel. Dili sa nasod sa Pilipinas. Wala gayoy mabasa sa Biblia nga ang Pilipinas apil sa kaluwasan. Samara sa inyong pakingon nga walay labot sa balaod ni Moises kay ilara na sa mga Israelita. So, wala sad mo'y labot sa kaluwasan kay ilara sad na sa mga Israelita. Lakip sa mga Pilipino nga mga Israelita dugo. Kay mo niya. Mianhi ako ron sa pagpangita. Gipadala ako ngadto lamang sa nangawalang karnero sa nasod sa Israel. Pwede gingon sa Matthew 15:22 nga tusunahan. Niya kung iyot atong padaynon sa panas pagbasa. Kung sa gingon sa babay, insisted pa yung babay niya. Adon ni Yeshua, kaloy ako. Ang akong anak nagmasakiton. O unsay tubag niya adon ni Yeshua, babay. Dili maayo nga ang tinapay alang sa anak ihatag sa mga iro. Ang tawag ni Adonai Yeshua sa mga dili Israelita, iro. Unya apilon des mission niya ang iro. So kamong mga Pinoy nga nangangkon nga dili mo Israelitag dugo, nga miangkon na gyud nga di mo Israelitag dugo, kay hintil gyud mong dako, pues samba ba mismo ni Adonai Yeshua ang iyang tawag kaninyo iro. Iro. Dili maayo nga ang pan alang sa anak, kinsay iyang gitawag nga anak, Israelita. Dili maayo nga ang pan alang sa mga Israelita ihatag sa mga iro. Ang tawag niya sa mga hintil, sa mga dili Israelita dugo, mga Kananhon, mga Pilipino nga dili Israelita dugo, iro ang tawag niya. Kamoy gaingon nga di mo Israelita. Pero ako, nagtuo ko nga daghan ang nangapadpad nga mga Israelita diri sa Pilipinas pero dili lagi tanan. Kunya, kay hugot man gyud ka ang inyong desisyon nga di gyud mo angkon nga Israelita mugdugo. Kay hintil man kamo, pues ero ang tawag sa adunay ninyo. Kunya apilon day mo sa misyon sa kaluwasan. Ha? Apil day mo siyang pagpangita. Wala mo'y labot pangita oy, ero wa mo'y kamuslanan. Di magay mo tagaas tinapay, bukog ra ang para ninyo. Munang ka ng inyong mga reliyon dia, mga bukog-bukog na nga pagtulunan ng inyong gisunod dia. Ha? Atong sundan sa Juan 11:50. Wala ba kamo mahibalo nga mas maayo alang kaninyo nga usara ka tawo ang mamatay alang sa katawhan kaysa malaglag ang tibok nasod? Gisulti niya kini dili siyang kaugalingong kabubuton kundi ingon nga pangulong pare Kohen Gadol. Ni adtong tuiga nagtagna siya nga si Yeshua kinahanglan mamatay alang sa mga Hudyo. Ha? Kasabot mo? Ang tagna ni kinsa ning pare adoy si Caiaphas manguro ni. Oh? Kining pare nga si Caiaphas nagplano nga patyon nila si Yeshua. Gumudong ingon siya di mas maayo nga ang usara ka tawo mamatay kasi ang tibok nasod malaglag. So ang unsay ilang gusto bot pasabot nga patyon si Adonai Yeshua. Pero sa iyang pagpamulong niya na isip Kohen Gadol siya ni atong panahon na iyang gitagna nga si Adonai Yeshua kinahanglan mamatay alang sa mga Hudyo, dili alang sa mga Pilipino. Kasabot mo? Ang kaluwasan, ang kamatayon ni Yeshua gi-address gyapon alang sa mga Hudyo, dili alang sa mga Pilipino. Wa man kamoy labot. Sakya na to.
Di ba kamo mga pastor, mangunaman mo, oh, alang sa Israelita, wa milabot na kaya wa milabot, patis kaluwasan, gi-addressan alang sa mga Hudyo. Namatay si Yeshua alang sa mga Hudyo, dili alang sa mga Pilipino. Naas 52 brad, apil tatnanan. O, kung sa gingon sa 52, versikulo 52, og dili lamang alang kanila, o naam lagi brad, dili lamang alang kanila. Unsa may ibot pasabot aning dili alang kanila sa apil na mo? Apil na mong mga dili Hudyo? At tanaw na to, kung apil ba mong mga dili Hudyo? O dili lamang alang kanila, kung dili aron pagtigom o paghiusa sa nagkatibulaag nga mga anak sa Elohim. So dili day para sa mga dili Hudyo. Why labot ang dili Hudyo lagi magsoon? Ang ikaduhang purpose iyang kamatayon di ay siyang pagpakamatay aron pagtigom o paghiusa sa nagkatibulaag nga mga anak sa Elohim. Asa nagkatibulaag sa tibuok kalibutan. Naabot ni Res Pilipinas ang mga Israelita na padpad. Mga Israelita nga napadpad sa Pilipinas iyang tigumon pag-usab. Namatay si Adonai Yeshua alang sa mga Hudyo, dili alang sa mga Pilipino. Nanganong mag-apil-apil man kamong mga Pinoy, nga mga Kristiyano sa kaluwasan, nga alang raman di ay sa di ay kini sa mga Hudyo. Namatay si Adonai Yeshua aron sa pagtigom o sa paghiusa sa nagkatibulaag nga mga Israelita. Kay sila nga mga Israelita, mga igsoon. Kay sila mga Israelita, mga anak sa Elohim. Di man ina, ang mga Israelita, mga anak sa Elohim. Unya, asa man sila mga igsoon. Asa man sila nagkatibulag. Ha? Sa tibuok kalibutan. Busa dako kayo ang posibilidad nga kami mga Israelita sad nga ani adire sa Pilipinas na himo ng mga Pinoy. Munang karon kay nahibalo man mi nga Israelita sad migdugo, nibalik mi sa Torah. Nibalik mi sa mga subog balaod. Kay kining adlaw igpapahulay, kining Shabbat alang lamang sa mga Israelita, ilhanan sa Israelita o sa Elohim. Muning ibalik mi. Kay ang tuyo sa kaluwasan ang mga Israelita ra. Mga igsoon, kamo ba mo'y dugong Hudyo, wa mo'y paglaom sa kaluwasan. Pero naagyapon. Kung ako'y pasultihon, Biblia ang pasultihon, naagyapon mo'y tsansa. Pero dili lagi kamo'y pinili. Dili may tabo nga ang mga hintil mahimong pinili. Pero naamoy tsansang maluwas, pero dili pinili. Kaya ang pinili Israel lang. O ang inyong kaluwasan ng mga hintil, mao nga mukuyog sa mga piniling katawhan. Mo nagingon ni Apostol Pablo sa Roma Kapitulo 11:17 ngadto 22. Nga idugtong ta, isumpay ta, kita mga ihalas. Mga ihalas nga mga dili Hudyo. Isumpay ta sa ulibo nga kahoy. Mo na tsansa na to. Pero magtukod kag imong reliyon, magtukod kag imong simbahan, magtukod kag imong doktrina, tukod kag imong reliyon, adi na mahitabo nga maluwas ka. Ang kaluwasan nimo mao nga modugtong ka sa ulibo nga kahoy. Mo tsansa. Pero di may tabo nga ikaw ang pinili. Unya kasagaran karon sa mga Kristiyanos kay mga angkol man, sila nang pinili. Sila kuno ang piniling katawan, nakabot-bot ninyo eh. Way mabasa sa Biblia. Ha? So, mo na naamig soon, anhipata sa Buhat 13:23. Gikan sa kaliwatan ni David, gipili sa Elohim si Yeshua aron magluwas sa katawhan sa Israel. Unsay gisulti sa niya pa? Ha? Unsay gisulti niya? Buhat 13:23. Gikan sa kaliwatan ni David, gipili sa Elohim si Adonai Yeshua aron magluwas sa katawhan sa Israel, sumala sa iyang gisaad. Israel ang giadresan nga iyang luwason. Wala gi-address ang kaluwasan sa mga hintil, wala gi-address ang kaluwasan sa mga Pilipino. Wala mo kasabot ang Biblia. Nanuman mga hungog mo. Sabta ang Biblia. Sabta ang Biblia. Gi-address ang kaluwasan alang sa katawhan sa Israel, sumala sa iyang gisaad, ang iyang gisaaran sa kaluwasan, ang katawhan sa Israel. Ang saad, mao nga ang katawhan sa Israel lang ang luwason.
Walay saad nga luwason ang mga Pilipino, gawa sa mga Pilipino nga mga Israelita. Kato mga Pilipinong Israelita dugo, mo tagi pangitas kaluwasan ni Adonai Yeshua. Mo nang apil ko na luwas. Ang amo mga kaigsunan sakop sa Kehila, sa Messianic Rentura Community, na luwas sa dugo ni Adonai Yeshua. Kay mga Israelita sa ni sila nga nakakaplag sa Torah o na gitawag pagbalik gipangita sa Adonai aron mabalik sa Torah. Mga igsuon, ha? Asa mabasa nga ang Pilipinas gisaaran. Be, kamo mga pastor diyang may laki. Asa mabasa sa bersikulo nga ang mga Pilipino gisaaran sa kaluwasan. Nga ang gisaaran sa kaluwasan, Israel naman yun. Bisan ang pagkapinili, ang pagkapinili gi-address lamang sa Israel. Amos 3:1-2, unsay gingon, katawhan sa Israel, pamatiak kining minsay nga gisulti sa Adonai bato kaninyo nga iyang gikuha gikan sa Ehipto. Sa tanang katawhan sa kalibutan kamo lamang ang akong gipili ug gimahal. Kinsay giadresan sa pagkapinili? Ang Israel lamang. Sa dito bugna o pinadayag nga Bible imong basahon, sa tanang katawhan sa kalibutan kamo lamang ang akong nailhan. Matod pas Adonai, Israel ra ang iyang nailhan, wa siya makailas mga ubang mga katawhan. Israel lamang ang iyang nailhan, Israel lamang ang gipili ug ang iyang gimahal. Mo na naa dia. Unya magapil-apil pa mo sa kaluwasan, wa lagi mo labot. Gikan sa daang tugon ngadto bag-ong tugon, walay labot ang mga Pilipino sa kaluwasan. Gawa sa mga Pilipino nga ang mga Israelita dugo, kamo ang gipangita sa ebanghelyo ni Adonai Yeshua HaMashiach aron mo balik mo sa iyang Torah. Bisan ang paghinulsol gi-address ra usab sa mga Israelita. Nganong kamo mga Kristiyanos kusog mo maghinulsol nga wa mo labot, wa mo sugo as paghinulsol. Ang paghinulsol gi-address ra sad na sa mga Israelita. Ezekiel 18:30. Busa silutan ko kamo o katawhan sa Israel. Kita niyo na. Israel ang gyapon ang giadresan. Ang matag usa sumala sa iyang pagkinabuhi nag-ingon nga Adonai Elohim, pag hinulsol kamo og biyai ang inyong mga sala aron dili kamo mga matay. Imaniha mga igsoon nga ang gitawag sa Adonai sa paghinulsol maura ang mga Israelita. Dili ang mga Pinoy. Unya nganong maghinulsol man mong mga Pinoy be, nga dili man kamo mga Israelita, kamo mga taga Miracle Crusade, nganong sige mo hinulsol. Nganong kamo mga Baptist, nganong kamo mga Pentecostal uban, nganong maghinulsol mo. Nga di man kamo Israelita, nga ang gitawagan sa paghinulsol ang mga Israelita raman. 31. Isalikoy ninyo ang tanan ninyong sala og bag-oha ang inyong kasing-kasing og huna-huna. Nganong buot man kamong magpakamatay o katawhan sa Israel? Di ba na yun yung mga iso na? Katawhan sa Israel, dili katawhan Pilipino. Ang gi-address na, katawhan sa Israel. 32. Dili ko'y kalipay ang kamatayon ni bisan kinsa, busa biyain ninyo ang inyong masala aron maluwas kamo. Kinsay ang gustong maluwas? Mga Israelita. Israelita. Gusto niyang maluwas kamo, mga Israelita. Nag-ingon ang Adonai Elohim, mga Israelitang Pinoy, muna niya akong panawagan og sugod ron, kamo mga Israelitang Pinoy na nakadungog, katong mga Pinoy nga Israelita dugo, kamo ang gitawagan sa balaang kasulatan nga maghinulsol. Biyain ninyo ang inyong mga sala, biyain ninyo ang pagkamali na pason sa turas Adonai, biyain ninyo ang pagkamali na pason sa sugog balaod sa Adonai, aron maluwas kamo. Nag-ingon ang Adonai Elohim. Mabitaw ni mga isuon nga akong pagwali dinhi sa social media, panawagan lamang kini alang sa mga Pinoy nga mga Israelita. Kay nahibalo ako mga isuon nga wala gyud labot sa kaluwasan ang mga kaliwat ni Amalek, mga kaliwat ni Esau, mga kaliwat ni Ismael, o ang mga kaliwat ni Kanaan. Kung ikaw dugog Kanaanhon, kung ikaw dugog Ismailihanon, kung ikaw dugog Esau, dugog kang Esau ka, dugog kang Amalek, ambot lang.
kining Kanaan o kining kang Amalek murag paminaw ko 0%. Walay madawat niini para sa kaluwasan. Arang-arang pagro ni kang Isaw. Bisan si Isaw gikasilagan pero mingon ko arang-arang. Nga naman, dugo ko ni Abraham. Kaluha ko ni Israel. O si Ismael. Pero si Isaw gitunglo. Naas Malakias Kapitulo 1, si Isaw way kaluwasan. Di yun maluwas. Gidomtan yun sa Adonai si Isaw. Manang disgrasya mo mga Pinoy kung kaliwat mong Isaw, kaliwat mong Amalek, kaliwat mong Kanaan. Pero Pinoy na mo ron, pero inyong dugo, Kanaanhon, inyong dugo, Amalekanhon, inyong dugo. Kaliwat ni Isaw, disgrasya gin mo. Ha? Kining kaliwat ni Ismael, may tsansa sa kaluwasan kung mutipon sila sa mga Hudyo. Mutipon sila sa olive tree. Mudugtong sila sa olibong kahoy. Kana, maluwas ka. Pero kung dili ka, dugtong sa olibong kahoy, magtukod hinon kag imong reliyon, magtukod kag imong doktrina, unya imo ding ang konon nga mao nay kamatuoran, nangilad kas imong kaugalingon. Kana mga founder og reliyon, nagtukod og mga reliyon, nagtukod og ilang doktrina, wa mo sunod sa Torah, wa mo sunod sa Israel, wa mo sunod sa pagtulon-an sa mga Hudyo, kay nagtukod og ilang doktrina, nangilad na sila sa ilang kaugalingon. O ang ilang mga followers, ilas ang diilad. Ang mga followers nga butasad, sunod na sad. Mo nagingon nga, kung ang buta nga magagoyod sa buta, silang tanan, mga bulasot sa gahong. Di ba? Buta ang imong pastor. Laglag mo tanan mga membro diya. Nganong buta ang inyong pastor? Wa kasabot sa Torah. Wa kasabot sa sugog balaod ni Moises. Gi sa likway ang balaod ni Moises. Munang buta sila. Munang nahibulong ko mga igsoon. Ngano nga mga Kristiyanos mag-apil-apil man sa pag-angkon sa kaluwasan, nga ang kaluwasan alang raman sa mga Israelita. Ha? Kay kung bahin gani sa balaod sa pagkaon o bahin sa Syabat, wala mo'y labot kay kanaalang lamang sa mga Israelita. Pero pagbahin gani sa kaluwasan ug sa grasya, mag-apil-apil na mo nga kanaalang raman sad sa mga Israelita. Ha? Kay naaba mo'y mabasa sa Biblia. Naaba mo'y mabasa sa Biblia nga ang grasya sa kaluwasan gihatag sa mga Pilipino. Diba wala? Way mabasa nga ang mga Pilipino gitagan-an sa grasya sa kaluwasan. Pero di ko mingon lagi, ngawa mo'y labot. Bisa di mo Israelita dugo. Ang inyo lang tsansa, kamo mga Pilipino, mga Operians, ang tsansa nyo sa kaluwasan, mao nga mudugtong mo sa olive tree. Wala mag-ingos Pablo nga pagtukod og inyong reliyon. Ha? Kunaw na as Cornelio. Akong ipahinumdom niyo sa Cornelio sa Buhat Kapitulo 10. Ang iyang paglimos, ang iyang pagtabang sa mga kabos, ang iyang pagampo, misulbong sa langit ug gihimong handumanan sa Elohim. Ang anghel mismo mo ni-confirma niya na ngadto kaniya. Ang Elohim mismo, ang anghel mismo, ang malak nagpakita mismo kaniya ug ni-confirm nga mauna ang iyang limos, ang iyang pagtabang sa mga kabos, ang iyang kaluoy, ang iyang saning pagampo misulbong sa langit. Unsay gayon sa anghel? Ningon ba ang anghel Cornelio? Sige, pagtukod og imong reliyon kay Dios nun kay ka. Niya na ba? Na siya congregation nga gidala, na siya mga sakop. Pag-abot ni Kipa, sa ilang panimalay, nakita niya daghan kayo nga magpaabot dito. Mga membro to ni Cornelio. Mga sakop ni Cornelio. Pero unsay nahitabo? Ipadugtong siya sa Hudyo. Muhinungdan gipatawag si Apostol Pedro, Kipa. Aron magpabautismo siya dito, musunod siya dito, magpasakop siya dito, musumpay siya dito, mudugtong siya dito kay motoy Hudyo. Pagtulunan sa Hudyo ang gidala. Kay si Apostol Pedro o sa Hudyo. Wala mo yung anghel nga Cornelio, pagtukod og reliyon. Ha? Mula kamo mga Pilipino, isa pa kung saan ninyo kaming lakis Biblia, graduate mo mga Bible College, ha? Graduate mo sa Emmanuel, o ba pang mga Bible School ya, isa pagkapila mo graduate sa Emmanuel, o
kung di mo mudugtong sa Israel, sa olibo nga kahoy, di mo maluwas. Ang kaluwasan ninyong mga hintil, ninyong mga Pilipino, na dili magkamuang kung Israelita mo, ang inyong kaluwasan mo nga mudugtong mo sa olibo nga kahoy. Matod pa ni Apostol Pablo sa Roma Kapitulo 11:17 ngadto sa unahan. Kana kay sekreto inyong buhaton, dili kay magtukod mo inyong reliyon. Ano man, pildi nyo kalan. Giilad ninyo inyong kaugalingon, giilad ninyo inyong mga followers. Kung magtukod na mong inyong reliyon. Niya pa, ang New Jerusalem, kadas Jerusalem, gi-address usab sa mga Israelita. Ila usab na sa mga Israelita. Walay labot ang mga Pilipino, anak. Kamu mga Kristiyano, so may labot na. May labot sa New Jerusalem. O, basahon na to, Pinadayag 21. Jace na to sunahan. Unya, gigamhan ako sa Espiritu, gidala sa anghel, ngadto sa tumoy sa habog kaayong bukid, o gipakita kanako ang Jerusalem, ang balaang syudad, nga mikunsa gikan sa langit, o gikan sa Elohim. Nagilak-gilak kini, sa himaya sa Elohim, migilak ang syudad sama sa mahalong bato, nga daw haspe, o tinaw sama sa kristal. Ha? Unya, kini may dako og habog nga paril, og may 12 kaganghaan nga gibantayan sa 12 ka anghel. Diha sa mga ganghaan nahisulat ang mga ngalan sa 12 kabanay sa Israel. Kita ninyo sa New Jerusalem, wala mo'y pultahan kamong mga Pinoy, di man kamo Israelita. Magtukod man kamo inyong reliyon. Ang pangutana, asa man mo muagi sa New Jerusalem? Kang kinsa mo nga tribo, nga ang New Jerusalem, doon ay 12 kaganghaan, 12 kapultahan. O ang 12 kaganghaan, gisulatan sa 12 katribo sa Israel. 12 katribo sa Israel. Mga igsuon. Ni asa man mo muagi, nga di man day mo Israelita. Kang kinsa man mo nga tribo, kamong mga Pilipino, kamong mga born again, kamong mga Kristiyanos, kamong mga Baptist, mga Pentecostal, asa man mo muagi, kamong mga Mormon, sa Siniyuba, asa mo muagi sa New Jerusalem, nga wa man mo'y pultahan dito, kay di man mo Israelita, wa mo'y tribo. Nga di mo makasulod, pag wa mo'y tribo, asa ka nga pultahan, di ka kasulod. Maglibog ka asa ka nga pultahan muagi, wa ko'y labot, wa man ka mo'y labot. Di ba? Kamuray gaingon ha, nga wa mo'y labot. Si Elio Soriano rin gaingon, nga wa sila'y labot. Silang dating dalo, sila'y labot, dili sila Israelita. Pilipino kundo sila, wa sila'y labot sa sugog balaod. Sa New Jerusalem, wa saan mo'y labot. Wa mo'y labot sa New Jerusalem. Kay ang New Jerusalem, mga ngalan sa 12 katribo sa Israel, ang nakasulat sa mga gangaan. Matagkilid sa syudad, may 3 kaganghaan, 3 sa silangan, 3 sa habagatan, 3 sa amihanan, ug 3 sa kasadpan. Ang parel gitukod sa syudad ibabaw sa 12 kasukaranan nga bato. Nga gisulatan sa ngalan sa 12 ka apostoles sa nating karnero. Wa gi inyo, apostoles gyapon ang mga iyang gitawag og mga sukaranan. Ngalan sa 12 ka apostoles. Ang anghel nga nagigsulti kanako may dalang sukdanan nga bulawan aron sukdon, aron isukod sa syudad. O ang mga gangaan sa parel niini kwadrado na syudad. Kwadrado ang syudad, parehas ang gitason ug ang gilapdon. Unya gisukod sa anghel sa iyang dalang sukdanan ang syudad, ang gitason niini 2,400 ka kilometro. Ang gilapdon ug ang gihabugon ug ang gitason niini parehas gayon. Mo na mga igsoon. Wa gyud sa kamuray naghukom sa inyong kaugalingon ay kung pasangin ha. Basta inyong pasing kini Israel dito manghukom ni namo magkasanos. Wa ko manghukom, kamuray nang hukom sa inyong kaugalingon. Ang inyong gisulti muray naghukom ninyo sa inyong pag-ingon nga wala mo'y labot sa sugog balaod kay dili mo Israelita. Kamuray naghukom sa inyong kaugalingon nga di mo Israelita. Di mo wa mo'y labot sa sugog balaod ni Moises kay di mo Israelita. Wa mo'y labot sa Sabat kay di mo Israelita. Kamuray naghukom niya na.
Kamuray naghukom nga di mo Israelita. Di mo do mo kaon mo baboy kay di lagi mo Israelita. Kaon mo kinason kay di lagi mo Israelita. Kamoy naghukom ni ana sa inyong kaugalingon, dili ako. Unya karon, kay di man day mo Israelita. Sa unsang paagi makasulod mo syudad sa New Jerusalem nga ang nakasulat dito sa mga ganghaan 12 man ka banay. Karon pangutan ka asa man kang banaya? Wala kay di ko Israelita. O mo na di mo kasulod. Pero Israelita ka, giyahan ka sa Adonai sa imong banay. O, dito ka sa kang Isakar, dito ka sa kang Sibulon nga ganghaan. O, makasulod ka, kay Israelita ka man. Niya, kay kamura may gahukom sa iyong kaugalingon, nga di mo Israelita. O niya, ako inyong pasingilan, gihukmad na mo. Gibuksan ko lang ang inyong salabutan aron mo makasabot. Kana, kung imong buksan. Ha? Ako lang mong gihatagan og ideya aron mabuksan ang inyong salabutan. Makaingon mong husto tuod no? Kung di may Israelita, di may kasulod sa siyudad. Sa New Jerusalem. Nga mo ni tumong sa itong pagpangalagan. Nga mo simba ta. Nga mo antos tag simba. Mga pagsulay. Atong kalimtan mo simba lang kita. Kahit gusto na makasulod sa kinabuhing dayon. O ang kinabuhing dayon, ang kunan mo dito sa New Jerusalem. Unya ang sa kanyang pagsulod. Na di man di ka Israelita. Mo na diya. Pil, di kang kabawa ka. Bisag laki ka pa. Oh. Ang ikapulo. Anita sa ikapulo. Asa gi-address ang ikapulo? Ang ikapulo gi-address ra usab sa mga Levita. Dili sa mga pastor. O gisugo. O ang gisugo sa paghatag ni ana maura sila nga mga Israelita. Unya nganong kamo mga pastor, mangobra man mo ikapulo. Nga ang ikapulo gi-address man sa mga Levita, gi-address sa Israel. Unya niingon mo nga di mo Israelita. Ha? Unya nganong obra mo ikapulo? Atong basahon. Hebrehanon 7:5. Karon ang balaod nagsugo nga ang mga kaliwat ni Levi. Dili Pastor Levi nga akong amigo ha. Niyo ba dili na siya nga Levi. Levi nga anak ni Aaron ba? Israelita. Oh. Karon ang balaod nagsugo nga ang mga kaliwat ni Levi nga mga pare mangobra og ikapulo gikan sa katawhan sa Israel. Asa gi-address kang Levi og sa Israel. Ang Levita mao'y mangobra og ikapulo ug ang mga Israelita mao'y muhatag sa ikapulo. Sa ato pa nangobra sila gikan silang kaugalingong katawhan nga kaliwat usab ni Abraham sa sama kanila. Ang Israelita mao'y gisugo sa paghatag sa ikapulo. Unya kamong mga pastor diya nga mga gunggong. Nganong inyo mang sugoon ang inyo mga membro sa paghatag ko ikapulo kaninyo nga di man ka mo Israelita. Nga ang ipaghatag ikapulo gi-address na sa mga Levita o sa mga Israelita. Unya kamong mga pastor dili mo Levita. Pastor mo, di mo pare nga Levita. Nganong nangobra mo ikapulo? O ang inyong mga membro, dili Israelita, nganong inyong mga kubrang ikapulo? Nga ang gisugo diya, nga mangobrang ikapulo, ang mga Levita lang, o ang gisugo, paghatag ikapulo, ang mga Israelita lang. Oh, di ba? Mga gunggong mong dagko, kamo mga pastora mo, mga mangingilad mo sa inyong mga membro. Niapas numeros 18:21. Gihatag ko ngadto sa mga Levita. Ha? Ang giadresan. Kamo mga pastorya, maka-approve mo sa inyong kaugalingon nga Levita mo? Namoy dugong Israelita? Be, maka-approve mo? Nga Levita mo dugo? Sakop mo ni Levi? Banay mo ni Levi? Wa may prueba. Niya ang obra mo ikapulo. O, gihatag ko ngadto sa mga Levita, 18:21 numeros. Gihatag ko ngadto sa mga Levita, ingon nga ilang bahin ang tanang ikapulo sa Israel. Silbing bayad sa ilang pag-alagad sa tulda nga tagbuangan. Oh, unya nganong nangobraman mo sa ikapulo nga ila raman na sa mga Levitan pare. Og ang mga Israelita lamang nga gisugo sa paghatag sa mga ikapulo. Nganong inyo mang gikubrahan ang inyong mga membro nga mga Pinoy raman na sila, matod pa ninyo, Pilipino mo, di mo Israelita, wa mo ilabot sa sugong balao di Moises. Ha? Dili mo Israelita, niya nga nung obra mo ikapulo, o kamo mga pastor, dili sad mo mga Levita. O, di,
Nabisto na karon ang inyong pagpangilad sa mga tao? Ha? Bistado na mong mga pastor mo, ng mga Kristiyanos, na nangilad ra mo sa inyong mga membro, mga pastor sa mga Kristiyanos, mga professional swindler. Mga professional swindler, di barong, di kurbata, di Amerikana, di auto, pero mga swindler. Og ang giilad nila ang ilang mga membro, gipahatag sa ikapulo, nga di manday na sila Israelita. Inyo ganing gitugutan nga mukha og baboy kay di lagi Israelita. Wa gani mo mosunod sa Sabat kay di lagi mo Israelita. Nagdomingo ra gid mo kay di lagi mo Israelita. Nganong inyo man gikobrang ikapulo nga di man sad na sila Israelita. Nga di man Israelita. Nganong nangobra mo ikapulo nga di man mo Levita. Di ba? Mangingilad mo, mga swindler mo, mga pastor mo nang makakita day kas TV nga gawali mga igsoon. Ngan linaw na nay mangingilad. Naay magkrusada diyan nga mga pastor, mao nay mga mangingilad. Professional swindler, gigamit ang Biblia pagpanapi sa mga tao, mga bagagnaw, mga way-uwaw. Mga pastor sa mga Kristiyanos, mga igsoon, nabisto nga mga mangingilad. Ang mga Kristiyanos, mga pastor, mga mangingilad. Mga pastor, mga kawatan sa ikapulo. Ha? Nga kung balaod bahin gani sa gidili nga pagkaon ang hisgutan, bahin gani sa Sabat ang hisgutan, manghunaw sila, muingon dayon nga wala sila'y labot niya na kay ilarana sa mga Israelita. Ha? Kanang Sabat, pastor, ilarana sa mga Israelita. Ha? Kanang mga bawal nga pagkaon, pastor, ilarana sa mga Israelita. Kanang ikapulo, pastor, ayaw, kana. Muna sikretos panalangin. Muna ito, bags, pastor. Pastor, kanang ikapulo, ilar man sa Israelita. Dili, brad. Sikreto na sa panalangin. Pero mga tanak ko ninyo, may mga pastor, ha? Madato ka, muaswag ka, basta makatag ikapulo. Pero ang mga tanak, 15 na dato. Sa grupong Kibuloy, 15 na kapalit o eroplano. Ang mga membrong Kibuloy o si Kibuloy? Kinsa may naghatag sa ikapulo, si Kibuloy ang mga membro. Ang mga membro, Kibuloy, Igor, Adawat, si Kapulo. Karon, kinsa nakapalit og eroplano? Ang naghatag si Kapulo nga mga membro o si Kibuloy nga nagdawat si Kapulo? Si Kibuloy nga nagdawat sa ikapulo, maoy nakapalit og eroplano. O kinsa na dato? Si Kibuloy ang mga membro. Si Kibuloy. Karon, kanang ubang mga pastor dia, dahil na ako nganlan, hikailan na mo. Kinsay mga di auto, ang pastor o ang membro? Gawas lang membrong di auto daan, kay dato daan, ha? Namang yung mga tao dato na daan. Pero kasagaran, mga pastor na dato, tungod sa pagpangubrag ikapulo. Muna diya, mga igsoon. Ha? Ikapulo na ganisgutan, apil dahin mo. Moingon dahin mo nga, sekreto nas panalangin, brad. Ilugan ninyo ang posisyon sa mga libita nga mo'y gihatagan sa adunay katungod sa pagkubrag ikapulo. Ha? Pare lang nga libita nga katungod sa pagkubrag ikapulo. Mga igsoon. Og ang ikapulo adto dad as templo, malakyas 3 days dad as sa templo ang ikapulo. Nya kanang inyong mga tigumanan dia templo na. Mo nang templo ninyo giabangan na ninyo. Ang uban budiga ra sa kopras ang giabangan na himong simbahan. Ang uban nangabang lang dia og mga sinihan gihimong simbahan. Unya didto gidala ang ikapulo templo na. Ang uban nangabang lag mga balay gihimong simbahan. Unya gidala ang ikapulo templo na. Nga ang sa malakyas teslis adto dad as templo ang ikapulo. Pero grabe kay mo mulobag sa mga membro. Hadloko ninyo di maluwas pag di mo hatay ikapulo. Kawatan ka, di ka mo hatay kapulo, di ka mo los, inyong hadloko na na. Nangilan na mo, kay panapin yung tuyo. Kwarta ray giapas niyo do, mga pastor. Kwarta ray giapas, mga pastor. Ang reliyon, negosyo. Pero ang pagsunod sa Torah, di na negosyo. Ang pagsunod sa balaod ni Moises, ang pagsunod sa Torah ni Moises mo na di negosyo. Kay dire sa amo, walay koleksyon sa kwarta. Sa among simba, walay sibot nga moduol sa imong atubangan aron kobrahan kag kwarta. Wala ma-involve ang kwarta panahon sa pagsimba.
diri sa amo. Gikan sa buntag hangtod sa hapon, walay kwarta nga naapil sa among pagsimba kay kanang kwarta Dios kana mga igsoon. So ang tanang mga Kristiyanos nagsimbag Dios, ma-born again man, ma-Pentecostal man, ma-baptist man, nagsimbag Dios basta naay offering cloth nga moduol sa imong tubangan panahon sa ilang simba sa di pa muwali ang pastor, nagsimba ka nag Dios kay ang number 1 nga kompetensya sa Dios mao ang kwarta. Di ba? Dili ribulto ang number 1 nga kompetensya sa Dios. Dili ang santo ninyo ang number 1 nga kompetensya sa Dios, kundi kwarta. Kay bisan sa mga born again, mga Pentecostal, na-appeal sa ilang simba ang kwarta. Kay ang pastor walay ganang muwali kung way kwarta. Pero dili sa amo obserbahe, sulayin niyo bisita ang among panimbahon. Mga secret namer, ngobrag ikapulo gyapon. Mga Yahweh Assembly, ngobrag ikapulo gyapon. Kwarta lang gyapon, dasimbag Dios. Unay kamaturan. Yaswa sa una, nay offering. Yaswa ko sa una, nay offering, mangobrag ikapulo. Yagi kong Yaswa. Pero dire sa Messianic Netzarim Torah Community, walay kwarta nga na-involved sa among panimbahon. Walay offering cloth. Walay pagpalinyas mga tao, muhatag offering sa tubangan. Wala na dire. Mga igsoon, wala na. Bisag obserbahan ninyo, sulay mong simba. Bisitahe mong simbahan kung tinuod ba nga way labot kwarta, wa mi magisgot og kwarta o way panguliksyon sa kwarta. Aron may hibawan yung tinuod. Kay ang pagsunod sa Torah dili negosyo, ang pagpangalagad sa Adonai dili negosyo. Pero ang mga reliyon ninyo kana mao'y klarong negosyo. Unya mo sulod mo langit, moangkon mong luwas mo. Mga igsoon, layo sa kamatuoran. No? Muna na. Mga bagagnaong ni mga pastor, mga walay uwaw. Ha? Okay. Ang akong hangyo, kamong mga Kristiyanos nga mga membro, pagmatan mo. Kamong mga secret namer, Yaswa, Yahweh, Assembly, na may ikapulo ninyo, na may koleksyon ikapulo ninyo, negosyo gyapon ng inyo. Ha? Pagmata mo, kanang inyong reliyon, wa na kapuslanan, negosyo ra kana. Ayaw mo sigig pailad sa inyong mga pastor, ayaw mo sigig pailad sa inyong mga elder. Mao na giingon dia nga kung way magpailad, walay mangilad. Pero kung magpadayon mo magpailad sa inyong mga pastor, padayon sa ang inyong pastor nga mangilad kaninyo. Muna ang kamatuoran mga igsoon. Sakit ang kamaturan, maingon mo nang hukom si Brad Gibson. Wa ko manghukom, nagsulti rakos tinuod. Giyag-giyag ra nako ang kamaturan aron mo mahigmata. Kay naluoy ko ninyo. Pero kung ayaw ninyo nga magmata, wala pa dayon mo katulog. Kung ayaw ninyo magpapukaw, wala sige pa dayon katulog. Sagdahan ta mo diha. Pero kung nangita ka kamaturan, ang imong kalag, o house kamaturan, ang imong kalag nangandoy tinuod nga kaluwasan, ang imong kalag nangandoy tinuod nga pagtulunan, susiha ang among simbahan. Bisitahi ang among congregation, ang among gitawag og Sheol namo. Bisitahi ang among Sheol nga sa inyong gitawag simbahan. Nga sa uban gitawag synagogue. Sige. Bisitahin ninyo kung tinuod ba ang among siyawat, bisitahin ninyo. Panguryoso mo, tinuod ba nga naay kwarta o tinuod bang way pangurta? Aron makita ninyo na ang congregation sa Messianic Netzarim Torah Community lahi sa tanang mga reliyon, sa Christians na mga relihiyon. Walay money involved diri. Wala mi magkolektag kwarta, mga igsoon. Walay ikapulo nga koleksyon. Kay dili kini negosyo, kundi panglangit kini, pangalagad kini, para kini sa kaluwasan. Ang tumong ug tuyo ra namo mao ang pagsulod sa kinabuhing walay katapusan, mao ang pagsulod sa New Jerusalem, Kadas Jerusalem. Mura na ang among pangandoy sa pagpangalagad. Mo nang sulay. Kung taga Sibura ka, duol ra ka sa Karkar, bisitahi ang among congregation. Bisitahi. Message na ko, asa ang address Brad Gidon. Mo observe kong simbahan, tuduan ta na. Aron mahibalo mo nga doon na dahil simbahan diri sa Pilipinas nga dili negosyo.
dili sama sa mga simbahan nga inyong gikapasakupan nga halos kuuton sa pastor ang inyong bulsa aron hutdon pagbunlot ang inyong kwarta. Ha? Pailag ka, ilaron ka sa pastor. Pero magmata ka, wow, di na ka mailag sa pastor. Ha? Hinaot, magmata mo. So, dalaygon kayo nga dunay mangison. Taas pa unta ni, pero di lang ako sumpayan pa kay lisod kayo kung mahutdan na mo sa oras mangison. Sunod na lang sad nga manghigayon atong hispadayon paghisgot ang bahin ni ini nga mga tima. So, we love you in Adonai, but our Adonai Yeshua loves you more. Am Yisrael Chai, mabuhi ang katawhang Israel. Baruch Hashem Elohi Abraham, Elohi Yitzchak, Elohi Yisrael, B'Shem Adonai Yeshua HaMashiach. Amen. Baruch Hashem, hallelujah. Kini ang inyong ubos nga lagad diha sa Adonai, Matef Gideon Silva, magaingon kaniyong tanan nga bulahan ng tao nga magasusi sa balaang kasulatan, magatuog magatuman ini hangtod sa sunod nga higayon, hangtod sa sunod nga Shabbat Shalom kanatong tanan. Baruch haba B'Shem Adonai, dalaygon ang nagaanhi sa ngalan sa Adonai. Shalom, shalom. Amen. O mayong gabi brother sa akong igagaw, Romeo Babs o Bobby Sevilla. May gabi mo niya dot ug sa imong pamilya. Naot nga magkita ta. Pag-usab o sa kang sa Esconde Guabes, may gabi mo diya. Sa kang Mitch Tabali Alinsonorin, may Shabbat Shalom nimo diya. O kang Shalom ben Yisrael, kung ang mga taga-laing nasod makilakip sila o magtamod sa Sabat, dili ba sila dalhon sa Sion? Mao gyud, dalhon sila sa Sion basta mukuyog sila. Sakto kaya Brad. Shalom ben Israel. Onya Brother Mario Cerezo, Shabbat Shalom nimo Brad diha sa Bungabong Negro, Mindoro Oriental. Og sa Oban Padre, Shabbat Shalom kang Sister Erlen Esconde Iconas. Og sa maninguban sa kang akong mahal nga asawa kang Brother Alfredo Bantrogan, Shabbat Shalom nimo Brad. Brother Saldivar Laskay Suere, Shalom everyone, dalaygon ng Adonai. Brother Yisrael Clayton Bradley, Shabbat Shalom. Brothers and sisters, love you all. Salamat kay Brad. Kang Brother Raniel Tanyura Yano, Shabbat Shalom. Chekinore Ben Gideon, Shabbat Shalom. Maayong gabi natong tanan, maayong Shabbat.